Higala maing adlaw, ug salamat nga nagkita na usab kita o makagisgot na usab kita sa sumpay nga mga episode. Diya kita karon sa episode 15. O nga itong hisgutan may tungod ang gipili sa Dios nga katawhan. Pinaagi niini nga episode, masayra nato kung kinsa kini nga katawhan bisan pa man sa daghan nga mga tribo dinhi sa tibuok kalibutan. Naagid siya gipili nga espesyal nga katawhan. Ug pinaagi niini nga katawhan, diha niya gituman ug diha niya gipunting ang iyang mga saad ug bisan pa man diha sa pulong sa Dios, kini sila mao'y gahisgutaan. Apan sa dili pa, balikon una nato ang atong gihisgutan sa miagi nga mga episode. Nagtuon kita mahitungod kang Abraham sulod sa pila ka mga episode. Ug atong nahimbawan nga gisaaran sa Dios ug anak bisan kung baog si Sarah nga iyang asawa ug tigulang na silang duha. Ug atong nahimbawan nga diha gayud sa tukma nga panahon nanganak si Sarah kang Isaac nga mao ang batang gisaad nga mao ang bugtong gayud nga anak ni Abraham. Nahimbawan usab nato nga naghatag ang Dios ug tin-aw kaayo nga propesiya nga hulagway pinaagi sa iyang pagpalakaw kang Abraham ug kang Isaac sa pagtungas sa Mount Moriah aron ihalag si Isaac. Nasayra nato nga nagtungas si Isaac sa buntod sa Moriah. Si Jesus man usab pag-abot niya dinhi sa kalibutan, mitungas siya diadto nga bungtura. Si Isaac nagpas-an og kahoy sa panahon nga siya nagtungas. Ug ang kahoy nga iyang gidala, diya siya gipahigda. Ug si Jesus, nagpas-an man gihapon og kahoy nga mao ang krus, nga diha siya ilansang ug diha siya nagantos. Sa ato pa, ang tanan, hulagway lagi sa insakto nga mahitabo kang Jesus sa pag-abot niya dinhi sa kalibutan. Ug pinaagi niini nga hulagway, nakita ni Abraham sa aktwal gayud kung unsay mahitabo kang Jesus adtong bungtura kung uihalad na si Jesus didto. Nasayra nato nga si Jesus ang insakto nga karniro kay siya man ang insakto nga ihalad para sa atong mga sala. Ug basin mo iyang gahisgutaan ni Jesus nga nakita ni Abraham ang iyang pag-abot ug busa gani si Abraham nag-ingon nga nalipay siya. Kay si Abraham nasayod nga didto nga bungtura tuman gayud sa Dios ang iyang gisaad mahitungod sa manluluwas ug mahitungod sa pagbayad sa iyang mga sala. Ug dugang pa nagtuon usab kita mahitungod sa duha ka anghel nga mibisita kang Abraham kauban sa Dios. Ug sa ilang pagbiya gikan kang Abraham miadto sila sa Sodoma ug ilang gipapahawa si Lot ug ang iyang pamilya. Ug unya gipaulanan sa Dios ang Sodoma ug ang Gomora sa gakalayo nga asupri ug napuo ang tibuok bali. Labi na ang mga syudad sa Sodoma ug Gomora. Pinaagi niini nga paghukom sa Dios sa Sodoma ug sa Gomora, iyang gaipaklaro ang iyang kasuko ngadto sa mga gatuoy sa insaktong paggamit sa ilang mga lawas. Gusto gyud sa Dios nga tumanon gayud sa mga tao ang iyang disenyo sa iyang pagbuhat kang Adan ug kang Iba nga ang lalaki ug ang babayi magminyo ug dili kanus-a magbulag. Mauman ang plano sa Dios para sa mga tao. Ug dili kanus-a magbulag ug dili man usab manapaw nga sama sa gabuhaton sa uban nga ila laging giilisdan ang ilang mga gender ug makagusto pagid sila sa parihas nila nga mga gender. Supak gayud sa plano ug gusto sa Dios kung makighilawas ang lalaki sa sama niyang lalaki ug makighilawas ang babayi sa sama niyang babayi. Kay dili man kini mao ang insakto nga plano sa Dios para kanila. Para kanamo nga mga pastor, lisod man kanamo ang pagsulti
kay basin daghan gayud ang masuko, pinaagi ni ini nga tima. Apan kinahanglan ug angayan gayud nga itudlo kini. Kay dili man uyon ang Dios ni ini nga mahilas nga mga trabaho. Nga daghan sa mga tao karon ang mas gidawat nila ang gender kung diin sila malipay, gisalikway nila ang gihatag sa Dios kanila. Ang mga pangseksual nga trabaho sa grupo sa mga LGBTI, hilas at tubangan sa Dios, ug iyang gipaklaro ang iyang kapungot, batok ni ining trabaho, pinaagi sa iyang paglaglag sa Sodoma ug sa Gomora. Wala man niya palabya, ug wala niya pasayluha. Hinuon, gilaglag niya pinaagi sa kalayo nga asupri nga maoy hinungdan nga nakapuo sa tibuok bali. Kung aniya unta si Abraham, ug kung imong mapangutan-an, kung uyon ba ang Dios sa trabaho sa grupo sa mga LGBTI, siguro gayud nga tubagon ka ni Abraham nga iyang nakita ang aso sa tibuok valley nga murag gikan sa pugon tungod sa kakusog ug kaitom nga maoy hinungdan nga napuo ang tanan. Mo'y itubag siguro kanimo ni Abraham nga wala niya pasayluha ang tanan nga mga tao nga anaa didto tungod sa kahilas nila nga trabaho. Nagisgutan na usab kita nga gusto kayo sa Dios ang pagtabang ug pagluwas sa mga tao nga nakalapas sa iyang kabubuton may tungod sa ilang paggamit sa ilang mga lawas. Ang kasing-kasing ug hunahuna sa Dios, gusto gid siya mutabang ug gusto kang niya luwason. Gusto ka niya nga hawason sa malisod nimo nga kahimtang. Kung naay bayot o tumboy o bisan kinsa nga membro sa mga grupo sa mga LGBTI nga magpaubos at tubangan sa Dios ug mangita kaniya ug iyang dawaton si Jesus nga maoy bugtong paagi aron maluwas, dawaton gayud sa Dios uban sa dakong kalipay ug iyang luwason ug iya pagayud kining bag-uhon. Mo'y buhaton ni Jesus sa imong kinabuhi. Dangpa siya, dangop ka niya, kay siya ang makatabang kanimo. Labaw sa tanan, siya ang makaluwas sa matag usa ka nato. Karon, mupadayon na kita sa pagtuon may tungod sa gisaad sa Dios kang Abraham nga kaliwatan ug sayuta nga mao ang Kanaan. Di ba makahinumdum kita nga nag-ingon ang Dios nga hatagan ko ikaw og anak, hatagan ko ikaw og nasod, ug hatagan ko ikaw og mga kaliwatan. Ang natuman mao ang bugtong anak nga mao si Isaac. Ug karon masayra nato ang uban niya mga gisaad sa Dios nga iya gyud tumanon. Milabay ang panahon ug namatay si Sarah. Ug nakapalit si Abraham ug yuta sa usa ka lungsod sa Kanaan nga ginganlag Hebron. O gilubong niya si Sarah didto sa usa ka langob. O kini nga langob nahimo nga pinamilya nga lubnganan nilang Abraham. O didto usab gilubong si Abraham sa iyang pagkamatay. Didto gilubong ang iyang asawa, ug bisan si Abraham sa unahan nga mga episode, didto man usab siya ilubong. Didto gilubong si Isaac, si Jacob, ug ang uban usab nilang mga asawa. Hangtod gani karon naa pa man kini nga lubnganan didto sa Israel kay ila man kining gi-preserve kay para kanila importante kini nga lubnganan sa ilang mga katigulangan. Kung pananglitan makaadto ka sa nasod sa Israel o gusto nimo nga mutan-aw aning nga lubnganan na mahimuman. Atong nahimbaw-an nga wala makadayon si Isaac makahalad. Wala siya makadayon og halad kay naa ang nating karniro nga mo'y nadayon gyud pagkahalad nga sinunog. Sa pag-abot sa panahon nga gaminyo na si Isaac, dili gusto ni Abraham nga maminyo sa babae nga taga Kanaan. Busa iyang gisugo ang kasaligan niyang sulugoon sa pag-adto sa Mesopotamia nga Iraq karon ang gaitawag ni ini nga nasod.
aron sa pagpili sa minyuan ni Isaac gikan sa ilang mga parinti. Dito lugar ipapangita ang sulugoon ni Abraham sa kung diin siya nagikan, kung asa ang iyang mga parinti. Dito pangitaon ang ipaminyo kang Isaac. Ug si Rebeka ang napili sa sulugoon ni Abraham aron maoy maasawa ni Isaac. Ug si Rebeka usa ka apo ni Nahor. Ug si Nahor igsuon man ni Abraham. Busa naminyuan ni Isaac ang iyang pag-umangkon. Gwapa ug kugihan kaayo si Rebeka, ug ang kaagi mahitungod sa pagpangita kaniya sa sulugoon ni Abraham ug ang pagdala kaniya ngadto kang Isaac, usa sa pinakaanindot nga mga kaagi diya sa pulong sa Dios, ug mabasa kini diya sa Genesis kapitulo 24 ang tanan nga nahitabo niini. Kaya ang nahitabo layo ang nalakwan sa sulugoon para lang pagtuman sa sugo ni Abraham kaniya. Nag-andam siya og napulo ka mga kamilyo, dayon mahalon niya mga gasa ug naglarga sa nasod nga didto ang mga parinti ni Abraham. Ug hapon na kadto pag-abot niya sa Atabay, nagampo siya sa Ginoo ug nangayo siya timaan. Miingon niya kung kinsa ang babae nga magpaubos sa iyang tibod ug paimnon siya, ug dayon apil ang iyang mga kamilyo na mauunta ang babae nga imong gipili para kang Isaac. Maulugar kini ang giampo sa sulugon ngadto sa Dios para nga dili siya malisuran ug matuman gayud kini nga gisugo ni Abraham ngadto kaniya. Wala pa gani makahuman og ampo kini nga sulugon. Nakaabot ang usa ka dalaga hapon na kadto og nagdala og tibod ug magkalos dito sa Atabay ug gitagbo kini sa sulugon ug miingon, paimna in taon ako tubig sa imong tibod. Siya mitubag, sige sir, paimnon ko usab ang imong mga kamilyo. Gidala dayon sa dalaga kini nga sulugoon sa ilang panimalay, ug nahimamat gani sa sulugoon ang uban pa nga mga kaparintihan ni Abraham, nga mga ginikanan usab ni Rebeka. Sa ato pa, nakagminyo si Isaac ug si Rebeka, ug paglabay sa pipila ka katuigan, nanganak si Rebeka og kaluha nga lalaki nga ginganlag, Isaw ug Jacob. Si Isaw ang magulang ug ang katungod sa pagkamagulang mao ang pagpanunod sa dubli nga bahin sa kabtangan sa ilang amahan. Mao lugar gawi sa mga Hudiyo. Kung kinsa ang magulang, dako gayud nga pabor ang iyang madawat mahitungod sa mga panulundon kay dubli ang iyang mapanunod. Ug mao pagay mahimo nga ulo sa ilang pamilya, tungod kay siya ang magulang, siya ang mahimo nga ulo sa pamilya kung mamatay ang ilang amahan. Ug mao usab ang makapanunod sa mga saad nga gihatag sa Dios diha sa ilang pamilya. Daghan lugar nga mga pabor ang madawat niya kung siya mao ang magulang. Sa ato pa, tungod kay si Isaw maoy magulang, didto unta moagi kang Isaw ang gisaad nga manluluwas, nga maoy panalangin alang sa tanang mga nasud sa kalibutan, kay siya man ang magulang. Sa pagdako na nila, si Isaw maayo mangaya mo iyang trabaho. Apan si Jacob hilumon nga tao ug dili niya gusto ang paglaaga ug diha ara sa balay ang iyang gusto. Base na ang mga trabaho unon sa balay, mo kini ang iyang paborito. Apan si Isaw, mo'y gusto niya ang paglaaga di sa mga lasang o pagpanghunting sa kalasanon niya mga mananap. Mo'y pinangga ang anak ni Isaac, si Isaw. Kay gusto kaayo niya ang karni nga usa. Apan ang pinangga ni Rebeka nga anak, mao si Jacob. Sa ato pa, naglain sila og mga pinalangga. Si Isaac, ang iyang pinalangga, mao si Isaw, ug si Rebeka, ang iyang pinalangga, mao si Jacob. Naay panahon nga samtang gautan si Jacob, nakauli karon si Isaw gikan sa lasa nga gikapoy. Gikapoy pag-ayo ug nangayo ug makaon kang Jacob. Ay basin wala siya nakuha
sa iyang pagpangayam didto sa lasang. Apan giingnan ni Jacob si Esau nga kinahanglan nga ibaylo sa niya ang iyang katungod sa pagkamagulang. Mao lugar giingon ni Jacob karon ngadto kang Esau, dili ko ikaw hatagan kung dili nimo ihatag o ibaylo ang imong katungod nga pagkamagulang. Miingon pa gani si Esau diya sa Genesis kapitulo 25 versikulo 32 nga unsay pulo sa akong pagkamagulang kung mamatay ako karon tungod lang sa kagutom. Wala niya hatagig bili ang iyang katungod isip magulang hinuon gusto karon niya ibaylo sa usa ka pagkaon lamang. Ug misigot si Esau ug iyang gibaylo kang Jacob ang iyang katungod sa pagkamagulang alang lang sa usa ka kan-anan nga walay paghuna-huna kung unsa kini kabililhon nga katungod. Busa tungod niini didto mitungha ang manluluwa sa kaliwatan ni Jacob ug dili na kang Esau. Kay si Esau gibaylo man niya ang iyang katungod nga pagkamagulang ug si Jacob karon mo'y nahimo nga magulang. Atong mabasa diya sa pulong sa Dios sa Genesis kapitulo 25 bersikulo 34 nga gibaliwala ni Esau ang iyang katungod sa pagkamagulang. Kay gibaylo lagi niya pinaagi lang sa usa ka kan-anan. Busa gikan adto gidumtan sa Dios si Esau nga mabasa gani nato diya sa Malakias kapitulo 1 bersikulo 2 hangtod sa 3 kay iyang gibaylo ang iyang katungod sa pagkamagulang lakip ang saad mahitungod kang Hesus. Ang saad mahitungod sa manluluwas nga didto motunga sa magkamagulangan karon gibaylo lang niya pinaagi sa pagkaon. Ang pagtulunan alang kanato gikan niini nga nahitabo kinahanglan nga ato gayeng ipalabi si Hesus sa tanan ug maoy atong unahon ug maoy atong ipaghari diya sa atong kinabuhi. Dili nato ipalabi ang mga kalanunon ug bisan unsa pa man nga dinhi sa kalibutan kay kining tanan mawala lang. Apan si Hesus ang kaluwasan dili gayud nato ipalabay kay kini gapadayon hangtod sa hangtod ang pagkaon mawala ra. Apan si Hesus siya gayud ang tanan. Sa tigulang na kaayo si Isaac ug halap na gani ug hapit na mamatay, iyang gitawag si Esau kay iyang ipapangayam aron makakaon og karni kay iya kining paborito nga pagkaon. Ug tuyo ni Isaac nga kung mahuman sa pagkaon, mapanalanginan niya si Esau sa tanang panalangin sa pagkamagulang. Mao lugar ang tuyo ni Isaac dinhi nga panahuna. Espesyal kini nga adlaw para kang Esau. Kay ihatag na ni Isaac ang iyang panalangin. Apan samtang gapangayam pa si Esau didto sa lasang, giunhan ni Jacob sa paghatod ang ilang amahan sa lamiang sudan. O gisuot ni Jacob ang bisti ni Esau, aron may sama sila og baho, ug mikaon si Isaac, ug iyang gipanalanginan si Jacob kay nagtuo siya nga mauna si Esau ang naa sa iyang atubangan. Busa na dawat gayud ni Jacob ang panalangin sa ilang amahan nga pagkamagulang. Si Esau wala mapanalangini. Ug tungod nga nailog ni Jacob ang panalangin sa ilang amahan, karon nagplano si Esau sa pagpatay kaniya. Busa gipabakwit ni Rebeka si Jacob ngadto sa ilang pamilya didto sa Haran. Giingnan lugar ni Rebeka si Jacob nga layas paingon didto sa akong lugar kay patyon ka sa imong igsuon nga mao si Esau. Ug sa naglakaw pa si Jacob paingon sa Haran, nakatulog sa dalan. Ug nagpakita kaniya ang Dios samtang siya gatulog. Busa basahon nato ang may tungod niini para atong masayran kung unsa ang tuyo sa Dios diha kang Jacob. Basa kita sa Genesis kapitulo 28
bersikulo 10 hangtod sa 17. Mibiya si Jacob sa Beersheba ug mipaingon sa Haran. Nahiabot siya sa usa ka dapit ug mipahulay siya didto kay gabii naman. Mihigda siya aron matulog ug bato ang iyang giunlan. Unya nagdamgo siya. Sa iyang damgo nakita niya ang usa ka hagdan nga misangko sa langit. Sa maong hagdan may mga anghel sa Dios nga nagsaka kanaog. Nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog, tupad kaniya og miingon, Ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ni Isaac. Ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yuta nga imong gihigdaan. Mudaghan ang imong mga kaliwat sama kadaghan sa abog sa yuta. Mukaylap sila ngadto sa kasadpan ug sa silangan, sa amihanan ug sa habagatan. Ug ang tanang katawhan sa kalibutan muhangyo kanako nga panalanginan ko sila sama sa pagpanalangin ko kanimo ug sa imong mga kaliwat. Timan-i nga ako nag-uban kanimo, panalipdan ko ikaw bisag asa ka paingon ug dad-on ko ikaw pagbalik ni ining yutaa. Dili ko ikaw biyaan hangtod nga matuman ang gisaad ko kanimo. Unya nahigmata si Jacob ug miingon siya, wala ko hibaloi nga ania di ay ang Ginoo ni ining dapita. Nahadlok siya og miingon, pagkabalaan di ay ni ining dapita, kinigayad ang gipuy-an sa Dios ug ang ganghaan sa langit. Sa ato pa, mao'y nahitabo. Samtang gatulog si Jacob sa dalan, gipadamgo siya sa Dios. O gipakitaan og hulagway ug naa pa gid siya gisulti kang Jacob. Gisultihan sa Dios si Jacob nga nakabalhin na kaniya ang iyang mga gisaad sa una sa iyang amahan nga si Abraham ug sa iyang amahan nga si Isaac. Didto lugar karon nakapasa kang Jacob. Ug kadto nga yuta nga gihigdaan ni Jacob gisulti sa Dios nga iyang ihatag kaniya ug sa iyang mga kaliwatan. Ug miingon pa gayud ang Dios nga pinaagi kang Jacob ug sa iyang kaliwatan mapanalanginan ang tanang kabanayan sa kalibutan. Sa ato pa ang mga saad sa Dios kang Abraham tanana gikarga kang Jacob ug sa iyang kaliwatan. Ug naa pa gyud maanindot kay nga hulagway nga gipakita sa Dios kang Jacob, mahitungod kang Hesus. Samtang gasultihan niya mutungha na ang manluluwas gikan sa iyang kaliwatan o gikan sa iyang pamilya. Naa siya'y nakita nga hagdanan paingon sa langit nga mao ang usapa ka hulagway ni Hesus. Nganong hulagway man ni Hesus ang hagdanan? Mo'y pangutana. Kay si Hesus man sama man sa hagdanan. Siya ang atong hagdanan paingon sa langit, kay makasakara kita sa langit pinaagi sa atong pagtuo kaniya. O kung dili kita mutuo kang Hesus, dili usab kita makasaka sa langit. Maoy pasabot ni ini nga hagdanan nga nakita ni Jacob diha sa iyang damgo. Miabot si Jacob sa Haran ug miadto sa balay sa iyang uyuan nga si Laban nga igsuon sa iyang inahan nga si Rebeka. Ug hiyatagan si Jacob og trabaho sa iyang uyuan ug wala madugay iyang nagustuhan ng iyang igagaw nga si Raquel ang iyang ngalan. Ug nagsabot si Jacob ug ang iyang uyuan nga ipaminyo kaniya si Raquel baylo sa 7 ka tuig nga iyang trabaho ngadto kang Laban. Sa ato pa, kung mauman kadto nga 7 ka tuig, yatag kaniya si Raquel aron iyang maasawa. Mao lugar ilang gisabutan. Busa mo'y gibuhat ni Jacob. Apan gilimbungan si Jacob sa iyang uyuan. Kay pagkagabi sa iyang kasal, ug ngit-ngit na, mao hinuoy gipasulod sa kwarto ni Jacob si Leah nga magulang ni Raquel.
Ug tungod kay gabii naman, wala may klaro ni Jacob nga ang magulang di ay ni Raquel mooy gipasulod ug dili si Raquel. Usa nakighilawas siya kang Leah ug sila hinuoy nagminyo kang Leah. Ug dili si Raquel nga iyang nagustuhan ug iyang palangga. Unya pagkabuntag na diskubre kini ni Jacob. Nya gilimbungan di siya sa iyang uyuan. Usa naguul siya pag-ayo ug nagsabot na usab sila ug gihatag usab ni Laban si Raquel kang Jacob aron iyang maasawa, pero makatrabaho na usab si Jacob kang Laban ug dugang pa nga 7 ka tuig. Mao kini ang hinungdan kung nganong nahimong duha ang asawa ni Jacob. Sa ato pa nahimong nga 14 ka tuig ang iyang pagtrabaho ngadto kang Laban ug iyang nahimo nga mga asawa ang anak ni Laban. Ug nadugangan pagayud ang mga asawa ni Jacob tungod sa pagkaribal ni Leah ug ni Raquel, tungod kay ilang gailugan ang gugma sa ilang bana pinaagi sa paghatag kaniya ug mga anak. Busa gipaasawa sad nila sa ilang bana ang personal nila nga mga ulipon aron madugangan ang ilang mga anak pinaagi niini nga mga ulipon. Ug tungod niini nahimong upat ang asawa ni Jacob. Dili ilang kay duha, nadugangan pagyud sa ilang mga ulipon. Tanawon sa nato kining picture sa pamilya ni Jacob. Atong makita dinhi nga naa si Jacob ug gilisdan gani ang iyang ngalan nga Israel ug naa din niya ang iyang upat ka asawa, si Leah, si Raquel, si Bilha ug si Zilpa uban sa ilang mga anak. Gikan niining upat ka asawa ni Jacob, nakaanak og 12 ka buok nga mga batang lalaki nga nahimong 12 ka tribo sa Israel. Si Leah nanganak og 6 ka buok nga mga lalaki nga mao silang Ruben, Simeon, Levi, Judah, Isakar, ug Zabulon. Mao lugar kini ang 6 ka mga anak diya kang Leah. Ug ang gawi sa kaliwatan nilang Abraham mao'y pasahan sa saad sa Dios ug katungod sa pagkamagulang ang unang anak. Busa si Ruben unta ang makadawat sa katungod sa pagkamagulang kay siya man ang nauna. Ug aron diya sa iyang kaliwatan mutungha ang manluluwas nga gisaad sa Dios. Apan usahay tungod sa binuhatan sa kamagulangang anak, dili niya mapanunod ang mga saad ug ang katungod sa pagkamagulang. Ug maoy nahitabo kang Ruben kay dako ang iyang paglapas sa iyang amahan kay nakighilawas siya kang Bilha nga asawa sa iyang amahan. Busa ang gisaad sa Dios nga manluluwas didto hinuon nakabalhin kang Juda. Kung atong makita, pula ang iyang kulor kay mao ang kulor sa dugo ug mausab ang kulor sa manluluwas. Si Juda nga ikaupat nga anak ni Jacob ug ang katungod sa pagkamagulang didto gihatag kang Jose. Ug gikan kang Juda mitungha ang mga hari sa Israel. Busa harianon ang linya ni Juda. Ug usa-usab ka hari si Jesus. Busa gikan siya sa harianon nga linya ni Juda. Ang manluluwas nga si Jesus didto man sa iya mitungha nga kaliwatan. Ang kaliwatan ni Levi naay espesyal ug importante kaayo nga trabaho nga gipiyal kanila sa Dios nga mao ang pag-atiman ug pag-alagad ngadto sa tabernakulo ug sa templo. Ila kini nga katungod ug ila kini nga trabaho. Ug ato kining mahimbaw-an pag-ayo ang mahitungod niini sa pipila ka mga episode. Diya kita sa lain nga asawa ni Jacob nga mao si Zilpa. Si Zilpa nga ulipon ni Leah nga iyang gipaasawa kang Jacob nanganak og 2 ka batang lalaki nga mao silang Gad ug Aser. Si Raquel nga mao ang pinangga ni Jacob nga asawa
nanganak usab og duha ka batang lalaki nga mao silang Husi ug Benjamin. Ug si Husi mo'y pinakapinangga nga anak ni Jacob. Dito na tawo sa iyang pinangga nga asawa nga mao si Raquel. Pero miabot ang panahon nga kini nga Husi nga iyang pinangga giluiban siya sa iyang mga igsuon ug ilang gibaligya ug nahimong ulipon didto sa Ehipto. Atong mahimbaw-an ang mahitungod niini sa sunod nga episode kay daghan usab ang atong makuha nga pagtulunan mahitungod sa iyang kinabuhi. Unya si Bilha nga ulipon ni Raquel nga iyang gipaasawa kang Jacob nanganak og duha ka batang lalaki nga mao silang Dan ug Naphtali. Sa ato pa, mao kini ang 12 ka mga anak ni Jacob nga mga lalaki nga nahimong 12 ka mga tribo sa Israel. Ug mao kini sila ang katawhan nga ganganlag mga Hudiyo o mga Hebreo o mga Israelita. Kini mao ang tulo ka ilado nga gaitawag sa ila nga mga kaliwatan. Ang mga Hudiyo mao ang gipili sa Dios nga katawhan. Ang mga Hudiyo mao'y gipili niya nga pamilya, usa ka pamilya, ug iya silang gipalain gikan sa ubang mga katawhan sa kalibutan. Kay pinaagi niini nga pamilya, ang pamilya ni Jacob, mataw ang manluluwas dinhi sa kalibutan. Ug pinaagi niini mapanalanginan ang tanang mga kabanayan ug mga tribo sa tibuok kalibutan. Kay mutungha man ang manluluwas, pinaagi kanila nga kaliwatan. Sa ato pa, ang manluluwas nga mutungha usa ka Hudiyo ang iyang tribo. Naisgutan na natong daan sa miaging episode nga ang kaliwatan ni Abraham o ang pamilya ni Abraham maoy pukus diha sa Dios, diha sa iyang pulong hangtod sa pag-abot sa manluluwas sa kalibutan. Sige kahisgutan ang ngalan ni Abraham ug ang iyang pamilya. Ug wala kaayo niya hisguti ang ubang katawhan diha sa iyang pulong. Gawas lang kung naa sila'y kalabutan sa mga Hudiyo. Mo'y hinungdan nga dili gahisgot ang Dios sa mga Filipino o sa mga Amerikano diha sa iyang pulong kay layo man sila gikan sa mga Israelita. Layo kita ngadto sa ilang mga tribo. Ug mao kini sila ang gahisgutaan diha sa pulong sa Dios, ang mga Israelita, ang pamilya ni Jacob, kay gikan kanila mutungha ang gapanalangin sa tanan nga mao ang manluluwas nga mao si Hesukristo. Apan pagkahuman hinuon sa pagpakamatay ni Hesus diha sa krus, gahisgot na ang Dios sa ubang katawhan. Gawas lang sa mga Hudiyo ug ato kining nahimbawan ug ato kining mahimbawan sa unahan. Kay sa pag-abot sa tukma nga panahon nga si Hesus nagpalansang sa krus, nakawali ang mahitungod sa maayong balita sa iyang pagpakamatay, dili lang sa mga Hudiyo, apil man usab ngadto sa daghang mga hintil ug hangtod gani nga nakaabot kanato. Dinhi sa tibuok kalibutan, ang usa ka klase sa mga tawo nga gadaog-daogon labaw sa tanan, sa halos tanang gyud nga mga tawo, mauman ang mga Israelita. Sa ato pa, ang pamilya ni Jacob o mga Hudiyo. Sila ang labaw nga gadaog-daogon kung ikumpara sa laing mga tribo. Labaw gayud sa ila ang pagdaog-daog kini lugar ang pamilya ni Jacob kung makatan-aw kita sa balita. Daghan sige sila pasipadan ug sige sila gakontrahon. Ngano ka ang gadaog-daogon ang mga Hudiyo? Mao lugar kini ang pangutana. Makasiguro kita nga si Satanas mo'y gapaluyon niini kay gusto unta niya nga mapuo ang gipili sa Dios nga katawhan aron dili matuman ang mga gisaad sa Dios kang Abraham o sa iyang pamilya.
Kung mapuaw ni Satanas pananglitan ang mga Hudiyo, ang mga saad nga gihatag sa Ginoo posible nga mahugno, apan dili gid niya mababagan sa kung unsa ang plano sa Dios, kay kining tanan matuman gid. Natuman ang daan ang gisaad sa Dios nga panalangin, alang sa tanang kabanayan sa kalibutan, pinaagi sa pag-anhi ni Hesus, agi sa usa ka kaliwat ni Abraham. Apan naapay ubang mga saad nga tumanon pa sa Dios alang sa mga Israelita sa unahan, busa hangtod gani karong adlaw gapaningkamot si Satanas sa paglaglag sa mga Israelita. Antisemitism ang gaitawag ni ining pagdaog-daog sa mga Hudiyo. Kini nga ngalan madunggan gani diya pirmi sa mga world news kay dinhi sa ato nga balita dili kini madunggan gawas sa lain nga mga nasod. Tungod kay apuhan sila ni Sem nga anak ni Noe, kini nga antisemitism gikuha gikan ni adto nga ngalana. Gatawgon sad ang mga Hudiyo ug mga Semites nga gikan gihapon sa ngalan ni Sem. Sa ato pa gikan niya makabarug nga ang nasod nga Israel. Gapaningkamot gayud si Satanas sa paghugno niini. Apan wala mo lampos si Satanas ug bisan kanusa, dili gayud mo lampos. Kay gapanalipdan sa Dios ang Israel ug iya pang tungluhon ang tanang mukontra kanila, bisan pa man kung sa ilang nga tribo. Kining pamilya ni Jacob mao ang pirmi gadaog-daugon, dili man si Satanas makapildi sa kung unsa ang plano sa Dios. Dili siya mulampos sa paghugno sa mga Israelita. Kung gabasa kita sa pulong sa Dios, atong mabantayan ang duha ka klase sa mga tao nga sige gahisgutan, mao ang mga Hudiyo o ang mga Hintil. Ang mga Hudiyo o ang mga Hintil. Kini mao ang sige kahisguti diya sa pulong sa Dios. Ipasunop kining duha sa imong hunahuna, kaimportante kaayo nga imong masabtan ang kahulugan niini, kay sige man sila gahisgutan diha sa pulong sa Dios. Kining duha, mga Hudiyo o mga Hintil. Ang mga Hudiyo mao ang kaliwatan o pamilya ni Jacob, kay lagi ang mga Hudiyo isa ra man sila ka pamilya. Ang pamilya ra ni Jacob nga gikan sa 12 niya kabuok nga mga anak nga mga lalaki. Ug ang mga Hintil mao ang tanan ug ubang mga tawo sa kalibutan gawas kanila, gawas sa mga Hudiyo o sa ato pa ang mga dili Hudiyo. Sa ato pa kitang mga Pilipino, sakop kita sa mga Hintil, Koreano, Intsik, Amerikano, basta dili Hudiyo, Hintil ka man, maoy kahimtang. Kung ato ganing matanaw diya sa mapa, gamay ra kaayo ang sakto gid nga nasod sa mga Israelita, maura ang Israel. Apan ang nakapalibot niini halusa na tanan mga Hintil. Mao lugar ang sige kahisguti diya sa pulong sa Dios, ang pamilya ni Jacob nga mga Hudiyo. Ug dayon ang dili niya pamilya nga mao ang mga Hintil. Diya sa Biblia daghang bisis nga gipropesiya sa Dios nga isalikway sa nasod sa Israel si Hesus. Kung moabot na dinhi sa kalibutan ug mao gayud ang nahitabo, mao ang gisaad si Hesus ug ilang gapaabuton, apan sa aktual nga pag-abot na ni Hesus lahi ang ilang gibuhat, gisalikway hinuon nila ang ilang manluluwas ug ang ilang mahimong hari. Gipapatay gani nila si Hesus pinaagi sa pagpalansang kaniya diya sa krus. Di ba naninggit sila diya sa panahon nga si Hesus gitaral sa hukmanan ug miingon sila nga ilansang siya sa krus, ilansang siya sa krus. Kini nga nahitabo kang Hesus dili man aksidente, kay mao gayud kini ang iyang plano.
Igo lang kini nakatuman sa daan ng plano ug sa daan nga gipropesiya sa Dios nga iyang ihalad si Jesus pinaagi sa mga Hudiyo. Sila mao'y gigamit para matuman ang plano sa Dios ug ang pagpakamatay ni Jesus diha sa krus. Ug miingon pa gayud ang Dios nga sa unahan kung makabalik si Jesus dinhi sa kalibutan, makita sa tibuok nasud sa Israel ug magbangutan ang tibuok nilang nasud tungod sa ilang gibuhat kaniya. Atong basahon kini nga gipropesiya. Gipropesiya gani kini diha sa mga 400 pa ka mga tuig nga wala pa makaabot si Jesus sa kalibutan. Diha sa Zacarias kapitulo 12 bersikulo 10. Ug bubuan ko ang banay ni David ug ang mga lumulupyo sa Jerusalem sa espiritu sa pagkamaluluyon ug pagkamainampuon aron inigtan-aw nila kaniya nga ilang gidunggab, magbangutan sila tungod kaniya sama sa nagbangutan tungod sa kamatayon sa usa ka bugtong nga anak. Magpaaga sila og pait nga luha sama sa nagbangutan tungod sa kamatayon sa iyang panganayng anak. Sa ato pa, maoy buhaton sa tibuok Israel pagbalik ni Jesus. Makita nila si Jesus nga ilang gipalansang sa krus, nga ilang gidunggab ug magbangutan silang tanan ug ang tibuok Israel mudangop gayud kang Jesus ug mupangga kaniya ug mudawat kaniya nga siya gayud ang Ginoo ug ang manluluwas. Daan gipropesiya ug mahitabo gayud kini. Nasayod na kita nga gisultihan sa Dios si Abraham nga maulipon ang iyang kaliwatan sulod sa 400 ka tuig. Ug pagkahuman adto, iya silang ipagawas gikan sa nasod nga muulipon kanila ug makauli sila sa Kanaan. Ug ayha dayon niya ihatag kanila ang yuta sa Kanaan. Sunod nga episode, atong makita nga gituman gayud kini sa Dios. Ang dugay na niyang gisaad ang mahitungod sa yuta nga Kanaan, matuman gayud kini sa sunod nga episode ug mao kini ang atong pagahisgutan.